Wala. Mahalan, dari. Anong mahal? Wala 100 ra, check. 100? Pero mas wala naman ko wala naman ko sigarilyo eh. Nga daw. Cool. Nganong mahal man ni diri akol kaning Vikings call? Vikings daw. Ang mahal man ni diri. Mahal ka na dira eh. Ambot kilala na karon 1.5 naman per head siguro di siguro sa Vikings karon. Mahal ka na dira eh. Mahal din ni diri. Unsam ni diri ka ng mga bike ni diri? Bike kay Vikings man. Unsa? Bike, mga bike ang kwan diri. Wala Vikings sa Tagum, chick. Wala. Usa rin nahibalaan ni mga Vikings. Katong sa peryahan katong ana Tutut ya. Vikings kanang taga-Katlaw. Si tutot. Barko kan mana barko. Vikings ba din na barko man na? Ay barko din na. Dili ba? Anong mahal man ni? Oh, yan mo chick oy. Sobraan naman siguro ka og kuan siguro chick. Turok og kanang insulin chick. Na ignorante ko ba kay mahal na ni 1.5. So mga bike diri Sa bike ba oy? Sabi ay. Ay, kapuya. Bas wala yan sa Tagum chick. Wala gani no. Usa ni balaan niyo to puro ra karinderya. Oh, ila Karen ra. Karin, ito reporter. Oh, Karin Davila. Basig. Kari-karihon ko man ang bakba ni mo noon karon. Nanong mahal ni no. So magbike sila magbike. Buffet man na dira. Chick, kananan buffet ba per head. Tanan to pamahaw. Pamahaw. Isa ka buffet pamahaw, bayad ka per head 1.5. Tanan maglinya nga pagkaon diha, makaon na nimo siya. Yan ang buffet. So magkaon ka diri magbike. Biking. Kago di kay utok ning buanga gyud niyo. Lang kato ay sige tawa diha pasig. Magbike. Katulon ko ning kasawalton sa imong waron. Biking. Mga magbike. Ay, bantog ra mahal siguro no? Ano spelling? O letter B, dili letter B. Ay, Vikings. Biking. Ay nabala nimo nga. Bike lane ro. Ha? Nga na no? Tama. Tama bitaw. So, kanana na siya, Jake. Kanana ni siya. Mao nang mahal. Mo nang mahal. Kay para magkaon sila samtang ga-bike. Ako na to mo violet. Balik diri kay ipatulong ko yung sudalan sa mic si mong buhanga ka.